Matahom nga kabuntagong mga kapaglaom atong isgutan nining adlaw, Pebrero 5 maong atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkamaalamon sa tanan ug ang atong teksto makita sa Mateo 21 bersikulo 4 nga nag-ingon: Nahitabo kini sa pagtuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga nag-ingon: Aron sa pagsunod sa among tawag sa ministro, nakahukom kami sa pagbalhin ngadto sa laing lungsod. Diin ang among paninapi moubos, nagunahuna kung unsaon namo pagbayad sa balay, uban sa pagkunhod sa kita. Kami nakahukom sa pagsuhid sa usa ka bag-o nga komunidad sa Panimalay. Sa pag-abot namo didto, managsama ang among pagbati sa paghunong ug pag-ampo. Nangutana kami mahitungod sa usa ka balay nga among nagustuhan. Kaayo ug gibanabana kung pila ang abangan niini. Mibiya ako sa dapit nga may mga luha sa pagpasalamat. Kay ang abangan dili moubos katunga sa among unang abangan. Ug dali ra kami makabayad niini apan syempre nahibaluan na kana sa Dios sa wala pa kana mahitabo. Makapahulay kita sa daan nga kahibalo ug daan nga pagtagana sa Dios alang sa matag kahimtang. Atol sa madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, gipahibalo kita sa iyang hingpit nga kahibalo. Mahitungod niini og pagtagana alang sa umalabot nga kahimtang. Gipadala ni Jesus ang duha ka tinun-an, umadto kamo ni anang balangay sa atbang ninyo. Og didto ninyo makita dayon ng usa ka asna nga gihigot og usa kanate uban niini. Ubaran ninyo sila og dad-an dinhi kanako. Mateo 21 bersikulo 2, si Jesus naghatag og takdo nga mga pahimangno unsay ilang isulti kong pangutanon. Kini mao lamang ang higayon nga si Jesus misakay sa usa ka mananap, siya kanunay naglakaw apan alang niini siya katapusan pipila kamilya siya kinahanglan og usa kanate sa asno aron sa paghimo sa usa ka partikular nga tagna. Ipakita ni Mateo nga ang tagna gikan sa Zacarias 9 bersikulo 9 uban sa Isaias 62 bersikulo 11. Nahitabo kini sa pagtuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga nag-ingon: Suginli ninyo ang babayeng anak nga Sion, tan-awang imong hari, gaanhi kanimo. Maaghop og nagakabayo sa asna og sanate nga anak sa asna. Mateo 21 bersikulo 4 hangtod 5. Ang ubang mga scholar nagtuo nga si Jesus nag-andam naalang niini nga mananap apan bisan kun mao kadto nga kahimtang ang punto nagpabilin gihapon. Nahibaluan ni Jesus ang tagna. Sa iyang giplano ang pagpahigayon sa pagkatuman ni ana nga partikular nga tagna. Nahibaluan niya kung asa makita ang mananap ug siya naghatag og tukma nga pahimangno ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang matagbahin sa ministro ni Jesus nagsunod sa usa ka balaang plano. Bisan sa labing diutay nga mga detalye, saligi ang Dios nga nahibalo og nagatagna alang sa tanan natong panginahanglanon sa atong kaluwasan ug sa atong adlaw-adlaw nga mga panginabuhi. Siya pag tinuod nag-una kanato. Magampo ta mga kapaglaom. Dalay ganog may kong baon namong Ginoo. Tag-iya sa among kinabuhi, ikaw gayud ang among giya o kadasig. Nagpasalamat kami sa mga grasya nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Sa matag higayon nga kami maglisod o mapakyas, ikaw ang among dalang panan ug kusog. Nagpasalamat kami sa imong walay puas nga gugma o kaluoy nga nagpalig-on kanamo bisan pa sa among mga sala. Ikaw gayud ang buhi nga Dios ug nagatuo kami nga ikaw adunay plano sa matag usa kanamo. Ug kini ang iyong gihangyo ang tanan sa ngalan sa umbong personal nga manluluwas. Amen.